morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, happy viewing, magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Ilabi na sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna o sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga frontliners diha nga pirming naghatag sa ilang effort, sa ilang kaugalingon para na makaserbisyo kanatong katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning kang Mi Jane Oktubre, maayong buntag sa yes. Good morning po Mi Jane. Salamat sa suporta. Salamat sa pag-view din na sa atong programa Siargao TV New laing edisyon sa atong programa matag alas 6 Lunes hangtod na sa Sabado. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning usab kang Irene Intano Sinday. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab kang Aida Nugalo Cervantes. Good morning po. Good morning Siargao. Good morning Kuya G. O good morning sa mga kalumunan ko sa Union Dapa. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Happy viewing po. Di na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan, mga ka-Siargao, sa patak-patak nga pag-ulan tungod kini sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong kadagatan. Atong makita sa atong screen, mga ka-Siargao, nga adunay mga patak-patak lamang na pag-ulan. Aduna sa gibantayan, mga ka-Siargao, nga LPA dinhana sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ingat kitang tanan, mga ka-Siargao. Nisubak ang haring adlaw alas 5:33 og mosalop kini alas 5:49 sa hapon, mga ka-Siargao. Mao kana ang atong latest updates sa kahimtang sa atong panahon, ilabi na dinhi sa probinsya Surigao del Norte, dinhi na sa atong isla sa Siargao og sa rehiyon sa Caraga, mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates nato sa atong panahon. Good morning, happy viewing po. Good morning Siargao, gikan na kang Charles Ken Mantilla. Good morning Kuya G, gikan na kang Sam Dolgime. Good morning po. Hello Siargao, greetings sa akong mga pag-umangkon na si Caril from Australia and Maria F of Minnesota. Thank you Kuya G from Toronto. Gikan na kan Gian Dolgimi. Good morning po Gian. Salamat sa pagsuporta. Stay safe everyone. Gikan na kang Honrado Mendoza. Good morning po. Good morning, happy viewing. Good morning po, gikan na kan Jessa Paulino Sipe. Good morning po. Good morning sa Umandam family from Pilar, Surigao del Norte. Gikan na kan Sofia Sumando Umandam. Good morning po. Stay safe everyone. Good morning Union. Good morning Sir G. Gikan na kang Nalin Bilad. Good morning po. Good morning Sir G. Labi na sa San Miguel Dapa. Ingat kamo diha. God bless. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Siargao. Good morning Kuya G og sa tanan taga GL. God bless sa ato tanan. God bless po gayod sa atong tanan, ilabi na sa mga taga GL, taga Del Carmen, taga Dapa og sa pang mga kalungsuran nga sakop ning atong isla. Good morning po. Salamat kamusab. God bless and ingat po, mga ka-Siargao. Di na ta maglangan, mga ka-Siargao, ang atong pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga.
pagparehistro sa Bukas Grande Virtual Run tama na lamang sa Biyernes. Gidani ang tanang mga gusto pa nga magparehistro alang na sa Bukas Grande 2020 Virtual Run nga pwede pag-submiton o pwede mag-submit og entries hangtod na sa Setyembre 4 o adlaw nga Biyernes. Ang inyong pag-apil makatabang sa kausa nga makatabang usab sa mga school learners nga mamahimong produktibo o motivated motivated kini sila. Ang proceeds mga kasyargaw mapaingon sa Para sa Bata, Para sa Bayan project nga giorganisar sa Department of Tourism Socorro o sa lokal nga panggamhanan ni ini mga kasyargaw. Intra na kamo mga kasyargaw. Baka na ang latest updates dito na sa Socorro mga kasyargaw. Samtang karong adlaw bloodletting activity ipahigayon sa San Benito. Ipahigayon karong adlaw mga kasyargaw ang bloodletting activity sa munisipalidad sa San Benito alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon dito na sa Rural Health Unit sa San Benito. Gidani ang tanang katawhan nga moapil sa tinuig nga kalihukan aron makatabang sa nagkinahanglan sa maong mga dugo. Mahinumduman nga nakadawat ang RHU San Benito og award nga 1% blood donation rate alang na sa calendar year 2019 uban sa koordinasyon sa Caraga Regional Hospital niadtong January 30, 2020. Sa tanan taga San Benito dinha, apil kamo karon sa ipahigayon mga kasyargaw nga bloodletting activity para na kini makatabang sa mga pasyente nga nanginhanglan o dugo mga kasyargaw. Sumala pa gikan na sa Philippine Red Cross nga nagkagamay na ang bahin nato sa mga gidonaran na mga dugo nagkahurot na tungod na sa pandemic karon mga kasyargaw. Ako na ang latest update sa San Benito. Maayong buntag po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Siargao! Hi kang Donna Chu and Apple Chu from Minnesota. Gikan na kang Maria F. Dolgime Parten. Good morning po. Pag-greet naman po, Noguera family. Joshua Noguera. Gikan na kang Joshua Noguera. Good morning, Kuya G. Regards sa kay Inday Salve Himao. Gikan na kang Brock Balili. Salamat po. Good morning usab sa tanang taga Mangagoy. Good morning po sa tanang sakop sa Bislig City. Good morning po. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Good morning po Sir Francien Ong po sir. Good morning kanimo Francien Ong. Salamat sa imong suporta. Good morning sab kanimo. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, COVID-19 case sa Caraga nadungagan og 12 kabuok. As of September 2, 2020, nakadawat ang Department of Health Caraga og 34 RT-PCR confirmatory results gikan na sa Gene Expert Reference Laboratory sa Butuan Medical Center o Philippine National Red Cross Manila nga sumala pa 22 ang negatibo o 12 ang positibo sa COVID-19. Ang 11 niini mga kasyargaw gikan sa Butuan City o ang usa mga kasyargaw gikan na dinhi sa atong probinsya Surigao del Norte, ilabi na sa munisipalidad sa Higakit. Sumala pa nga kadaghanan sa mga may positibo natakdan sa local transmission gikan na sa Butuan. Ilabi na atong mga nagpositibo sa Butuan City mga kasyargaw. Maong sa pagkakaroon ana sa kinatibuk ang 549 ang kaso sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga. 367 ang nakarecover na o 172 ang active cases mga kasyargaw. Maka na ang latest updates sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga mga kasyargaw.
Samtang mga kasyargaw sa atong first 3 zodiac sign sa atong horoscope. Sa zodiac sign nga Aries, ayaw pagpasobra sa social activities. Kinahanglan energetic ka sa imong trabaho. Lucky numbers 18, 24, 38, 42. Lucky color dark brown. Samtang sa Taurus, favorable sa pag-renew o romantic commitment. Malipay ka sa love life nimo karon. Kinahanglan ang heart-to-heart talk. Lucky numbers 13, 24, 32, 54. Lucky color mango orange. Sa Gemini, magpaabot ka na sa late nga kauban. Malipay ka sa imong na-achieve karon. Lucky numbers 23, 30, 36, 42. Lucky color hot pink. Mao ka na ang first 3 nato na horoscope mga kasyargaw. Taw-taw ato nga pagasayron ang dugang pangatulo kabuok ni ini mga kasyargaw. Standby lamang kamo. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa ato nga mga balita. Bag-ong abot nga mga ROF sa Caraga miabot sa 21 kabuok. Around mga 6:35 sa gabi mga kasyargaw nitong September 1, kinatibukang 21 ka returning OFWs ang miabot sa Bangkasi Airport sakay sa Philippine Airlines Sweeper Flight PR4813. Sumala pa nga 3 ang paingon sa Butuan, 3 ang sa Agusan del Norte, 5 sa Agusan del Sur, 2 sa Surigao del Norte, 1 sa Surigao del Sur, 1 sa Dinagat Islands, o 1 sa Misamis Oriental, 11 na dito sa Magsaysay. 8 ni ini mga kasyargaw, dali nga gikuha sa nagkadaiyang LGU nga ginsakupan ni ini mga kasyargaw. Mao kana ang ato nga latest updates sa Caraga region mga kasyargaw. Ang mga nangabot nga ROF sa atong probinsya, sa atong rehiyon sa Caraga. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning, paki-greet ko sa mga Golgat family. Gikan na kang Marjon Espanyola Golgat, salamat po. Good morning, Siargao, especially to Margarito o Carolina Signo from Sogod, Southern Leyte. Good morning, MQ Tal. Gikan na kang MQ Tal, salamat po. Good morning, Siargao, pa shout out from Dapa. Gikan na kang Wilma Sahol Ginyo. Salamat po. Wilma, salamat. Happy viewing po. Kuya G, salamat sa pagbasa sa ako mga greetings. Keep safe. Yes po, salamat usab sa inyong suporta. Syempre, dili na mahimo kung wala ang inyong suporta mga kasyargaw. Gikan na kan Gian Dolgime. Good morning, kan Timothy Hanateya Ebalya oga Mama Alma, Barangay Buena Vista. Gikan na kan Lucas Ivalya. Good morning po, magandang umaga. Happy 10th year anniversary to Maria F. and Eric Parten of Minnesota. Good morning po, happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa dugang nato nga tulo ka mga horoscope karong buntaga. Hatagan og focus ilabi na sa Cancer, hatagan og focus ang imong kauban. Kinahanglan nimo ang privacy aron mahuman ang project. Lucky numbers 18, 43, 54, 26. Lucky color cobalt blue. Samtang sa Leo, smooth ang flow sa activities karon. Ang imong thoughtfulness muhatag sa imo og helpful people. Lucky numbers 43, 48, 53, 26. Lucky color jade green. Samtang sa Virgo, madawat ka o makadawat ka og news karon. Ang wonderful news gikan sa email. Undecided ka sa job opportunities. Mag-consult sa psychic. Lucky numbers 26, 39, 46, 53. Lucky color satin white. Mao kana ang dugang nato nga tulo ka zodiac sign karong buntaga mga kasyargaw. At ang iba ang sunod na mga tulo pa ka mga zodiac sign para na mahibalo kita sa atong kapalaran karong buntaga. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita, improvements
hinungdan sa 30-day community quarantine classifications karon. Giklaro karon sa DILG ko Department of the Interior and Local Government nga ang pagpatuman karon sa bag-ong 30 days community quarantine classifications tungod kini sa naobserbaran nga improvement sa Interagency Task Force tungod usab sa lakang sa gobyerno sa pagsumpo sa COVID-19. Atong paminawon si DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Opo, minabuti po ng ating Pangulo at ng IATF na gawin ng 30 days para hindi naman po every now and then nagbabago yung ating mga pulisiya. Ngunit of course, government to the IATF can always make decisions immediately as required by local conditions. Isa po sa mga kadahilanan, dahil nga po nakita po natin na bahagyang maganda yung ating trend sa transmission ng COVID-19, yung ating case doubling time po ay nag-de-escalate, no? As explained by a spokesperson Harry Roque, no? At gumaganda naman po yung datos natin, lumalakas yung ating contact tracing efforts at ang mga local government units po ay kani-kanila nang deklara ng mga localized lockdown sa kanilang mga lugar kung nagkakaroon po ng outbreak. Gumanda rin po yung ating koordinasyon sa mga negosyantes, especially dun sa mga factories and workplaces kung saan nagkaroon ng clusters in the past, no? At nakipag-ugnayan na po tayo sa kanila at maayos na po yung koordinasyon natin, ang implementasyon nila ng minimum health standards, including the provision of their own quarantine facilities para hindi na po nila pauwiin ang kanilang mga empleyado kung sakaling sila ay nagpa-swab naman or nagpa-rapid test. So given all of this situation, nagdesisyon po nga po na gawin ng 30 days itong ating mga bagong community quarantine. And we are very hopeful, together with greater isolation facilities and more contact tracing, ay mamimaintain po natin ang GCQ level ng Metro Manila. Maugadto mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Good morning kasyargaw, Siargao TV and Kuya G, gikan na kan Tayza Mia. Good morning sab kanimo Tayza Mia, ilabi na sa mga taga Del Carmen usab o sa taga Tanang taga Bukidnon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, pa shout out from Dapa and Barangay San Juan, Surigao City. Gikan na kang Susan Bertet Tabacon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Samtang sa laing bahin sa atong mga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Sa Libra, ang imong common sense ang muhatag sa pag-solve sa problem. Naa sa top form ang imong mind power. Daghan ang mag-admire sa imong creative work. Lucky numbers 24, 43, 56, 12. Lucky color garnet red. Samtang sa Scorpio, dunay mo abot nga weird financial opportunity kanimo. Ang imong abilidad sa pagguat sinanggo ang muhatag og success nimo. Lucky numbers 40, 44, 35, 55, 25. Lucky numbers lavender. Samtang sa Sagittarius, ang imong romantic excitement ang highlight karon. Maglikay sa risky financial investment. Lucky numbers 20, 26, 38, 54. Lucky color gold. O kana ang dugang natulo nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, LGUs gipasidan-an sa DILG may tungod na sa mga scam karon. Nagpasidaan karon mga kasyargaw ang Department of the Interior and Local Government sa mga local government units kon LGUs may tungod na sa mga scam nga mogamit sa mga pangalan sa mga opisyal sa gobyerno. Sumala pa sa mga ahensya nga mas maayong nga mangutana asa sa mga local government operation officers aron kumpirmahon ang bisan unsang nga mga aktibidad sa gobyerno. Dugang detalye ni ini mga kasyargaw atong paminawon gikan mismo kang DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Tama po yun. Nakakabahala nga po dahil ang dami pong mga scam na ginagamit
ang mga pangalan ng mga DILG officials. Of course, kabilang po dyan si Secretary Eduardo Anyo at ilang pang mga senior officials, undersecretaries and assistant secretaries ng kagawaran. At kami po nananawagan sa ating mga local government officials sa buong bansa na huwag po kaagad-agad tayong tumawag kung may maniwala, kung merong mga tawag sa inyo na pretending or claiming na sila ay from the DILG Central Office dahil madami nga pong scam na sasabihin na sila ay makakatanggap, for example, ng tulong sa gobyerno or sa DILG kung sila ay magdedeposito ng ganitong amount, kung sila ay magpapadala ng ganitong pera. Pag meron na pong usapin tungkol sa pera, ay wag po kayong maniniwala. And our advice to them is, since meron naman po tayong local government operations officers na naka-assign sa inyong local government unit, kung meron pong tumawag sa inyo na claiming to be from the central office, maganda po ay kausapin nyo muna or validate with your local government operations officer or with the provincial director or the regional director of the DILG. Kasi po ang sistema po sa DILG ay we do not communicate with our partners in the local government units through unofficial ways. Dinadaan po namin yan through the chain, through official channels. So kung may kakailangan po kami sa inyo, we will course it either through our regional director, our provincial director, or the local government operations officer. Para po makasiguro na ang kausap nyo talaga ay mula sa DILG. Mao kana mga kasyargaw, ang latest nato nga detalye gikan mismo kan DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Good morning, Kuya G, gikan na kang Rivas, Paredo, Duveth, Tordillo, salamat po, magandang umaga. Good morning, gikan na kang Raymart Quintas, good morning po. Good morning, Kuya G, greetings from General Luna. Good morning, Perio Crisologo, good morning po. Good morning, Kuya G, good morning, Siargao, good morning, Surigao, gikan na kang Kian Nogaliza, good morning po. Sa tanan taga Burgos, happy viewing po kaninyong tanan. Maradyo na buntag sa inyo tanan, dito sa Siargao, amping kamo kanunay, dito tanan. Gikan na kang Lenny Buo, salamat po sa inyong suporta, mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga horoscope karong buntaga, sa Capricorn, good time karon aron magsugod sa romantic project. Mag-focus ka sa family interest. Lucky numbers 34, 57, 54, 44. Lucky color lilac, violet. Samtang sa Aquarius, mag-trust ka sa imong original ideas. Ang imong plans, workable sa negosyo. Ang business deals, favorable sa imo. Lucky numbers, 53, 28, 46, 36. Lucky color, turmeric yellow. Samtang sa Pisces, nasa spotlight ang imong work o health concern. Daghan maglagot sa imong family kung magtuman ka sa imong gusto. Lucky numbers 38, 26, 40, 54. Lucky color ruby red. Mao kana mga kasyargaw ang atong mga horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para na paghatag kaninyo sa mga pagkabot sa success. Kay kita man mismo ang muhimo sa atong kaugalingong success, mga kasyargaw. Good morning, Sir G and Siargao TV. Kika na kang Wen Escabal. Salamat kanimo, Wen Escabal. Salamat sa suporta. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, update sa lakang sa gobyerno, may tungod na sa COVID-19, ihanyag. Mihatag karon og updates si Treatment Cesar, Department of Health Undersecretary Leopoldo Vega sa mga lakang nga gihimo sa gobyerno aron makahatod og mas maayo nga serbisyo og masiguro nga matambalan ang mga pasyente nga naay COVID-19. Atong paminawon mismo ang pamahayag ni DOH Undersecretary Leopoldo Vega. Treatment naman na being czar sa treatment, ang ibig sabihin ho nito,
ay yung systems capacity ng mga hospitals natin na kayang take care of mga COVID clients natin dito sa Metro Manila o sa buong Pilipinas. Ang problema ho dito sa Metro Manila, nakita naman natin na naging epicenter siya at tumaas to parang sa Cebu noon, at nakikita namin na dapat yung treatment naman kailangan talagang i-expand ang systems capacity ng mga hospitals. Kaya nga kami naggagawa ng administrative order sa mga private at saka government institutions na dapat sa mga government institutions at least meron silang 30% to roll to 50% kung magkaroon ng surge, at saka sa mga private institutions mga 20% minimum. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni DOH Assistant Secretary Leopoldo Vega, labi na sa iyang gihawiran karon na posisyon ang Treatment Cesar Health Undersecretary. Mga kasyargaw, mao na ang iyang pamahayag labi na sa mga lakang karon sa gobyerno alang na sa pakigbatok sa COVID-19, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, KZ Tandingan o TJ Monterde gikasal na. Adunay espekulasyon karon mga kasyargaw nga gikasal na ang singer nga si KZ Tandingan ngadto na kang TJ Monterde dito na sa Health and Wellness Resort Destination sa Batangas nga gitambungan lamang sa gibana-banang 20 to 25 ka tawo uban ni Concert King Martin Rivera. Bisan pa nga wala pa nag-post ang duha sa ilang nagkadaiyang social media accounts o sa local salon, mga kasyargaw, ang gitag si KZ nga nagpamanicure kini nga sulob ang engagement ring o wedding ring nilang duha, mga kasyargaw. Sa tanaw ninyo, mga kasyargaw, minyo na ba sila o dili pa? O gikasal na ba gayod o dili pa? Base na sa atong mga pictures nga nakuha alang na sa ilang kasal nga nahitabo espekulasyon lamang. Apan, kamo ang maghusga, mga kasyargaw. Kung tinuod ba o dili? Mao kana, mga kasyargaw, ang atong bahin sa entertainment nato karong buntaga. Good morning, greet ko Ella Vera Dumalag family, Balaba family from Season. Salamat po, gikan na kang MJ Dukes Jube. Good morning po. Good morning, Kuya G. Shoutout ko sa taga Surigao City, diri sa Magallanes. Bye-bye. Gikan na kang Christian Panganuron. Good morning kanimo, Christian. Salamat sa suporta. Og sa tanang taga Magallanes, bye-bye. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat po. Mayong aga sa tanan. This safe all. Yes, be safe all. Gikan na kang Richmond Oicon. Magandang umaga po. Salamat sa suporta. Maayong aga usab kanimo. Salamat. Good morning, Siargao. Gikan na kang Jugs Gonzaga. Good morning, Siargao. Good morning din, Kuya G. God bless po sa inyo. Gikan na kang Richard Minil. Salamat, Richard Minil. Lalo na sa mga taga Santa Mesa, maayong buntag po sa inyong tanan. Good morning po. Happy viewing. Samtang mga kasyargaw, sa atong Surigao del Norte Monitoring Report, karong buntaga. As of September 2, 2020, mga kasyargaw, base na sa COVID-19 Monitoring Report, 27 ang suspected cases, 175 ang probable case, 1,786 ang persons under monitoring, samtang 13,848 ang nakagraduate na sa pag-quarantine. 333 ang positibo sa rapid antibody test, 99
mga kasyargaw, ang confirmed cases sa atong probinsya tungod kay adunay naduga nga usa gikan na sa higakit mga kasyargaw. Base na usab sa DOH report kagabi mga kasyargaw. Usa ang nimi positibo sa higakit kagabi base na sa press release sa Department of Health Caraga. Samtang 98 na mga kasyargaw ang nakarecover sa maong virus. Usa na lamang ang active cases ang gikataho o gikareport kagabi. Samtang mga kasyargaw sa COVID-19 updates nato karong buntaga sa tibuok nasod Pilipinas. Miabot na mga kasyargaw sa 226,440 ang confirmed cases sa atong nasod Pilipinas. Mga kasyargaw, 64,207 ang active cases ni ini mga kasyargaw. 158,610 ang nakarecover, samtang 3,623 na ang namatay mga kasyargaw. So, kana ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod o sa atong rehiyon sa Caraga o sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Samtang sa atong gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo. Hibalo ba mo mga kasyargaw nga September 3, 1898 tuod mga kasyargaw. September 3, 1898 gipublish ang pinakaunang issue sa La Independencia nga pahayagan mga kasyargaw. Usa ka newspaper organ mga kasyargaw batok na sa Espanya mga kasyargaw ang Philippine Revolution news organ o paper organ mga kasyargaw kaniadto. Unang gipagawas ang ilang first issue sa maong La Independencia ni atong September 3, 1898 mga kasyargaw. Mao na ang latest na mga updates nato. Tanan nakahatag kini og dugang nakahibaw-anan alang na kaninyo mga kasyargaw. Good morning Siargao TV, gikan na kang Renilyn Ocon Suazo. Good morning po, magandang umaga kanimo din ha. Happy viewing po. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab kan Taiza Mia. Happy viewing po. Magandang umaga. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Kini nyo galagad sa live stream karon mga kasyargaw. Kuya G, moingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan.